masayod na siyang pulong, kay dili lang ingon nga masayod ta nini, kay ang tinuod diha pagkaon na gini sa atong kalag. Amen. Gusto ba tayong mukaon sa pulong sa Ginoo? So ang atong kalag, ang tinuod nga tao, dili lang kining makita ninyo. Kaya kining makita ninyo, lawas ra ni. Kabantay ka, pag ang tao patay na, bisan sa mo nagkusi, di na ginanong agay. So kani yung nadunggan karon, mga bata, paminaw mo, mga ginikanan po, kani yung nadunggan karon, mao ni ang akong kalag. Ang kalag, mao ni nga atong intellect, atong emotion, o ang atong will. Muna nga amay na pagkanon sa pulong sa Ginoo. Kaya kaning atong lawas, muuyon naman po ni kung sa'y naas sa kalag. Kung unsay kabubuton ako, kung unsay akong pagbati, example, suko kay ko, lami kay ka sumbagon, sumbagon ka sa akong lawas. Kaya ano, ang akong lawas, nadiktahan sa akong kalag. Paminaw din mo mga bata, apan kung naay pulong sa Ginoo gali ang atong kalag, diha gyud ta mahimong buutan. Amen. Kaya ano, diktahan naman ang atong lawas sa atong kalag. Ang atong kalag, busog man permitis pulong sa Ginoo. Kaya kung naipulong sa Ginoo ang atong kalag, diha yung kamuliwat sa kinaiya ni Kristo. Amen. Amen. Ang atong lawas, diktahan na dahil sa lawas. Diktahan sa kalag, simba, pag-ampo, pagbasa sa Bible, pasayluas sila. Amen. Dahil ka ang Ginoo. Munang rason nga mag-mission me, magwali mi sa pulong sa Ginoo, apil mga bata, mao man gini usas sa pinaka purpose sa among mission, mga bata usab. Kay ngano, ang mga bata nato pag di kini matudluan sa pulong sa Ginoo, daghang mga bata karon nga nagdako nga walay pagtahod nas ginikanan kay na-impluwensyahan na sa technology. Kabantay ka sa social media, daghang mga ginikanan karon sige gila. Kag ilang bata di na maminaw sugon. Tuwa na sige cellphone. Kinsay bata diri nga kining di na maminaw sa mga magsuguon kay sige tutok sa cellphone tas daw sa kamot. Dawgan. No? Daghang mga bata karon paminaw mo. Paminaw din mo mga bata. Gikinanglan kay niyong pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao ni ang atong tinuod nga kinabuhi. Naamay Bible sa inyong balay? Kisay walay Bible? Kay tagaan ni Pastor Alos o Bible. Okay pa mo na, madunggan ra ba akong tingog, klaro ra? Ha? So, ay mo kagol kay bubo na ni ako ang kining i-share sa inyo. So, na ako'y basahon dire, mga ginikanan, paminaw po mo, kay importante kanina to po. Dire na sa Marcos, Kapitulo 10, gikan ta sa versikulo 13. Siguro memorize na nyo ni or familiar ninyo ni nga passage. Ako basahon na, mga bata, kinsay ganahan maminaw. Pataas ka mo. Okay. Tungod kay ganahan mo maminaw, wala sa amoy tabi dyan sa inyong abay. Okay, sabot ta. No, ingay mo abay, di sa ta magtabi, unya na magkaon. Sige na. Di sa ta magtabi, unya na magkaon. Okay, aron nga ako sa'y magtabi dire. Kay ngano, mao ni ang among i-serve sa inyo nga tinuod nga pagkaon para sa atong tanan. Okay, maminaw ta, may pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus. Aron sila hikapon niya, apan dibagyong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya o gignan niya ang iyang mga tinun-an. Paaniya ka nako ang mga bata. Ayaw sila pugi, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niini mga bata. Timan-in ninyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa kabata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipampugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan niya sila. Atong palakpakan ang pulong ni Kristo. Pulong ni sa Diyos alam nato. Hallelujah, praise the Lord. Na mga ginikanan, sumala sa itong gibasa diri, na ay mga ginikanan nga nagdala sila mga bata ngadto kang Hesus. Ngano ka ang ilang gidala?
Nini panahon na, samtang si Jesus nga miabot sa ilang village, sama ani ba? Nga naay miabot nga pulong sa Ginoo. Dapat day naabot tay pangandoy nga maminaw ta kay ngano dako kayo ni og katabang sa atong kalang. So nini panahon na gigrab sa mga ginikanan nga uy naaman si Jesus katong mananambal, katong nagbuhi og mga patay, katong nag-ayog mga balatian. So karon ang mga ginikanan gusto nila ng ilang mga anak gidala kang Jesus. So karon kay ang mga tinun-an ni Jesus katong mga apostoles ba? Kisay nakaila sa mga apostoles na Jesus. Ngayon ng mga apostoles siguro saba siguro kay mga bata, siguro dagan-dagan, gisamukan ng mga tinun-an. Gipugnan nga ayaw ipaduol ng mga bata kay hasta hasulan ng mga bata. Ingon si Jesus, ingon ang Bible, nasuko si Jesus. Kaya ingon si Jesus, ayaw ug niya ang mga bata. Subo kayo, matag Domingo, na ay mga magtiayon nga active kayo matugsibahan. Pero ang ilang mga anak gibilin sa balay kay bantay kabaw, bantay og baboy, bantay usay iring, bantay usay iro, kay humon niya ang kadiro. No, naganahan mo yung bata, gibilin permite, kamura si Simba, o niya, maabot ang natuigan, ang yung bata nagkadako. Yung wala kay ninyo na monitor, labaw sa tanan, kay wa ninyo gidala kay Jesus. Wa ninyo dala sa Ginoo. Maabot ang panahon, maglisod na magpanton niya na. Maglisod na tagbadlong nila. Labi na ang bata, mugahay na ang ulog sa mot. Kaya nga no, wala man nato na dala sa Ginoo. Hantod mga bata, elementary pa, magsugod nagpanigarilyo. Lisod na kayo na, ano, ang spirito sa addiction, lisod na niyo natantangon, kaya nga no, demonyo man na nag-operate sa bata. That is demon spirit, nga mo-possess niya, mo-operate niya, mo-manipulate niya, gawas lang kung naigahog sa Diyos. Maabot na din panahon, Ginoo na dahil ka mo doon. At itong naging simana, dito mis tawan-tawan. Na paminaw mo, dito mis tawan-tawan, kay naay pamilya, nag-request kang ilang anak, pila na katuig, pila na kabulan, nga wala isaktong tulog. Kayo ng mama, pastor, kanay kong anak, halos magbuntag, pastor, magsigil lag cellphone, wa na miskwila, naglisod na sila badlong. So samtang dito may, nagministeryo mi dito, salamat sa Ginoo, bintaha yun kung nga ay tulog sa Ginoo, bintaha yun kung nga ay alagad sa Ginoo maabot sa iyong lugar, kung nga ay alagad sa Ginoo maabot sa iyong panimalay. So samtang dito may, ingon ang ginikanan, pastor, pwede ba? Kini among balay, pampuan po na ko kay naami na matigdan sa ilang balay. Yung mga anak niya na influensyahan maayo sa kini online game. Grabe magatuto, wala na eskwela-eskwela. Di na nila mapugan, absent, di naman eskwela. Samtang naghimumig sinner's prayer. Ay kung kumitas Ginoo, wala na ilang solusyon na ni. Dili kwarta, dili si Bizantinsa. Ang solusyon sa Jesus ra gyud, ang Ginoo ra gyud solusyon. Natugutan na itong Ginoo nga mupuyo sa itong panimalay, mupuyo sa itong kasing-kasing, maghari sa itong pamilya. Samtang naghimumig sinner's prayer, human og sinner's prayer, nagbahin ang losing mi dito, nag-warfare mi dito. Abi ninyo, while nag-prayer ko, ang usa ka anak nga babae, milukapa, pa! Pagkabundak niya sa akong tungod. Kaya ko, kalma lang mo. Kay reaction nagpasabot nga naay gibuhat ang Ginoo karon. Kay mi-react ang yawa, kay nahasol siya, kay naa ang presensya sa Ginoo, naa ang gahom sa Ginoo. O nalipay siya maayo pagkatatiyon. Ang panggipuan ng iyang babae, nawala panimuod sa naunsa ko siya. Kaya ko nga, nagpasabot niya nga naay demonic reaction, kay na nag-provoke siya, kay niabot ang pulong sa Ginoo, kay naa ang presensya sa Ginoo. Ito pa ang pangasinan. Kapag ang anak ang laki na grabe ang depression o anxiety, tungkol sa wali tulog na adik naman, misaad na siya ng mga lagad sa Ginoo. Kabalo mo sa nahitabo na desisyon nila, sa pastor, pagkaugma sila ng desisyon, magpabautismo. Wow! Pagpagka natin sila. Pag naay mulong, maupot sa iyong lugar, panginawa o dawatan na kinasing-kasing. Kaya kabubuto na sa Ginoo. Now, balik ka din. Onsay na itabo, iyon si Jesus, ayaw po yung bata. Muna nga, kung simba mo, dalaan yun na yung mga bata.
Ayaw yun na ibilin kumay mo, nakatigway na kadaan, nakapamahal na kadaan, arrange na ang balay. Ang iyong anak. Kay, wak ka na sayod na magkaroon gamiton na po na imong anak. Mutuko na, mudako na Diyas Ginoo. Amen. So, nini panahon na, samtang gipadlong nga Jesus kay paduol yun ang mga bata. Kabalo ka kung sa gisulti dahil ni Jesus, doon ay gingon ni Jesus, timanin ninyo kini. Ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa kabata, dili may sakop na ini. Naapoy challenge sa maginikanan. Ang maginikanan kung mahimong sa usab, pasabta nato na kung magpakasama punta sa bata, di punta kasunod sa gingharian sa Dios. Na unsa may pasabot ni ini, na paminaw mo maginikanan. Ang bata sumala sa kugingon nga kung di mo dadon sa kang Jesus, dili yun na siya mutubo spiritually. Wala yun na siya hinanawan. Ngano, kabalugaw sa kinayan sa bata, ang gusto rin sa bata, makakaon. Magdula-dula. Wala na siya paki. May tungkol sa Ginoo, may tungkol sa simbahan, may tungkol sa pagpanginanglan. Kaya ang bata, maguna-una na siya permite, nga timanon din ko ni mama ni papa. Pakanon ko, makadula lang ko, makalagla ako, maunay. Huna-huna, maunay pagbati kanunay sa mga bata. Muna, liingon din si Jesus, nga matod siya, timanin ninyo kini. Ang dili mo dawat sa paghari sa Dios may sama sa kabata na dili may sakop nini. Amon pasabot mo ani. Dili ta mahimong may sakop sa gingharian sa Dios kung magpakasama ta sa bata, not unless sama sa bata, gikinanglan pa nga ginikanan mo dala sa iyang anak ngadto kang Jesus. So karon na pangutana, bata pa ba ka? Maginikanan, bata pa ba ka? Ambot pasabot sa bata diri kay wa may buot. Wala pa'y saktong paminsan may tungod sa pagpangalagat sa Diyos. Now, ako po ingon ninyo maginikanan, mga ulitaw, mga dalaga, dili na kabata, na nakay saktong pamuot, sakto na kayo ang imong paminsan, kabalo na kaon sa idautan, kabalo na kaon sa maayo. Karon, kung magpakasama ka sa bata, ato o magsimba, ato o magampo, ato o magbasa sa Bible. Kung magpakasama ka sa bata, nga wa kay paki sa Ginoo, wa kay pagtagad sa Ginoo, delikado ang atong kinabuhi. Di na may sakop sa gingharian. Unsay ni Jesus, timanin ninyo ni. Ang dili mo dawat sa paghari sa Ginoo, sa paghari sa Dios, maisama sa bata. Dili may sakop ni ini. Kay kung bata pa lang unta ka, ikaw po ginikanan, responsible po ka ni anak, accountable po ka ni anak, kinanglan po, dadpunin mo na sa Ginoo. Amen. Nakaroon kay kita mga dagko naman tagbuot. Amen. Amen. Suko na mong tinanawan ako. Amen. Pastor, busy magod kayo kay panginabuhi. Wa may sala ang panginabuhi. Pero kung ang imong panahon na permintis panginabuhi, himon perminting rason na to kay magkuki na kita, makaigsunan. Ngano di ay ang Ginoo, di di katabang na to provide sa pagpanginanglan. Ngano di ang Ginoo, di di kahimog milagro na to. Amen. Nabasa pa niyo yung Bible sa panahon sa mga Israelites? Ang gusto sa Ginoo, mamusalig lang sila sa Dios. Kaya ngano, ang Dios makahimo sa pagpakaon. Giulanan gani sila mana, aron na sila makaon. For almost 40 years, gatiman sila sa Ginoo. Amen. Now, mga ginikanan, paminaw din mong maayo. Kini among mensahe nga gihatag ninyo karon. Mensahe ni sa Dios nga nagtabang natong tanan, nga makatabang natong tanan unsaon nga makapangalagat ta sa Ginoo. Sumala siya kabubuton. Unsay una natong buhaton aron makalagat ta sa Ginoo? Ang atong buhaton mo ni muilata sa Ginoo diha kang Kristo Jesus na siya nga atong Ginoo manluluwas. Amen? Ambot pasabot magbaton kag pagtuo. Kay sa Efeso 2:8 naluwas kita sa grasya diha sa atong pagtuo. So unahan ninyo nga makabaton mo pagtuo. Ikaduha, mutikanta. Dili lang kay nakaka-perminte sa imong comfort zone nga okay ra ka diha perminte nga makatawanan ko sa Ginoo pastor bisan nga ko sa balay. Di kinahanglan mo tikang ka kung mahimo makaadto kag simbahan mga lagad ka sa Ginoo. Amen. Amen. Simba ka. Kay ano, unsa may purpose ka nang matukag simbahan? Aron ma-disciple ka. Aron matudluan ka. Amen.
Dagan man ta, mga ginikanan, dili man ta dayon nga nataw ta na naitay kay balos Ginoo. Anton magtubo mo dako ta bisan mga bata. So ang tinuod atong pag-ila sa Ginoo, buhatan natong tiil atong pagtuo. Amen. Buhatan natong tiil ang atong pagtuo. Unsay buhaton mutikang kita. Kung naay Bible study, example ha, naay mo bisita di simbalay. Usa sa mga young people din. Pwede ba magtuon? Ayaw mo pagtuunan ng reliyon. Kaya ang reliyon makaisunan, secondary na. Amen? Ang purpose man sa reliyon, aron nga, natay legality ba? Muna itawag na ito, kining identity na ito nga, natay usa ka kapunungan o usa ka reliyon. Ang purpose lang sa ato ang kinabuhi, nga nung gikinanglan nga naay pagtuon, aron nga mulalunta sa pag-ila sa Ginoo. Amen? Nga dili lang kay mutawag ka sa Ginoo kay nagugman, mutawag ka sa Ginoo kay gisakitan, mutawag ka sa Ginoo sa tanang panahon. Ikatulo, gikinanglan kayo nga ikaw mismo personally magkat-on ka siyang pulong. Ikaw maagay personal study. Pastor, di man ko kabasa kay halap-halap na kong mata. Ampo sa Ginoo nga muklaro na ning panlantaw. Amen. Kanya, wa may kapalit antipara. Away problema ng antipara, nahimo sponsor na. Amen. At tuwa niyo si Ma'am Jennifer dito, Ma'am. Ingon man timong bana nga kini mo sponsor ng antipara. Okay, di naman ko kabasa. Igna lang, balingkamot ta nga matagaan ka antipara. Amen. Sila naman ang antipara. So, hindi nga kapuntagon. Unsa dito po? Hapit ako naman. Sadya ka nakasabot ang mga tao, apil ang mga tinunan, na importante kay ang bata mo dool sa Ginoo, ingon man usab ang ginikanan. Ang gibot ni Jesus, iya dayon gipadalangin ng mga bata kay miduol man. Gidala naman dito. Nasabtan nila ang purpose. Nganong gikinanglan ang mga bata ipaduol din nila. Kay si Kristo man mismo ang nag-imbitar. Amen. Kinsay nag-imbitar? Si Jesus kay ipaduol ang mga bata. Gani sa Matthew 11 versikulo 28, doon na po invitation ni Jesus, dili lang sa mga bata, alam na itong tanan. Doon kamong tanan, di kapuyan nung nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Gaan ang ako ipapasan ni kaninyo. Amen? And Jesus, gaan kay ano? Siya naman ang unang nagpasan sa tanang alantuso na to. Ang atong mga alantuso na lang karon ay mapagsulay, o unsa nga klase nga kalistanan, pero naa si Jesus, buhi siya, kasaligan siya, gamhanan siya, mutagpo sa itong pagpanginanglan, muayon sa itong balatian, muhatag kaugmaon sa itong mga kabataan, basta ang kondisyon mo ni, muduol jutas Ginoo. Amen? Mga ginikanan, masabi ito akong ingon, dili na ta bata. Amen? So, dili ta bata nga way buot, mga dagko na ta nga daw murag bata, pero doon na naisaktong pagpanabot. So, dili na panahon karon nga mingon ta na, sunod na lang ng simbahan, sunod na lang ng Bible study, sunod na lang ng ampo. Mga ginikanan, ang sekretos panalangin, muduol kas Ginoo kada adlaw. Amen. Pag panahon sa panimbahan, ay dulo kung sa'y panimbahan niya, Sabado ba ka, simba mo. Kung Domingo po, naman po'y Domingong panimbahan dire. Amen. Katulad mo na simbahan diya sa Pistri, na panimbahan diya kada Domingo. Pwede mo bisita dito. No? Ay lang sa mabalin sa reliyon. Bisita lang sa mo dito. Importante, makadulo po pulong sa Ginoo. Amen? Ano naman ang kinabuhi? Nakay tinguha ba? Body of Christ maning atua. Kagahapon galay gabot kong tipanoy. Nagkalalaing simbahan. Nagkalalaing kong mga ngalang simbahan. Kung mag-iusap ta kay body ministry man ta. Usa ka may Ginoo. Kaya kung magunoon at nag-reliyon, di man ta pala sa reliyon. Palayo. Kung inana itong konsepto, malayo tagsamot sa Ginoo. Amen? Ang pagpaduol sa Ginoo, kung naay magtudo na tos pulong sa Ginoo, maminaw ta, o niya, sincero ta, mudawat, niya mo simba kita mga kaigsunan. Malindog ang tanan, mga ginikanan, mga kabataan, mga bata, nakaduog mo sa minsan,